Mga kaigsunan sa kamalipay nga takna sa pagtunaw usab kanatong tanan, welcome sa lesson study nga atong pagahimo nining matawong nga takna sa Sabado sa hapon, June 27, ug actually naanag yun ta sa brand new nga lesson nato for the third quarter of 2020. So ato nang biyahan ang second quarter nga sa diin sigurado ko nga dunay daghan nga mga butang nga atong nabalon, labi na ang atong paghatag og importansya sa mga butang nga nahisulat sa balang nga kasulatan. Karon sa walay pagpangduha-duha nahibaw-an na gyud nato nga kini pulong sa Ginoo, do na may daghan nga mga criticism, do na may daghan nga mga pagsaway nga ginahimo against batok niini, pero for now nasayod ta mga kaigsunan unsaon nini nato pag-explain usab, unsaon usab nato pagdepensa kini ngadto sa uban tungod kay sigurado ta nga kini mao ang pulong sa Ginoo, kasaligan, katuuhan ug gangay nato usab sundon atong iaplikar ang mga prinsipyo niini sa atong mga kinabuhi karon nga mga panahon. So kung imong tan-awon, mo embark na ta sa third quarter sa atong Sabado school lesson, tingali no kadaghanan sa atong mga puloy-anan tingali wala pa gyud naabot nga mga quarterly lesson tungod kay wala pa man naabot ang atong lesson gikan sa atong printing press, pero sigurado ko nga tingali within this week ato na nang mahatod sa tagsa nato ka mga puloy-anan. So for now, mo rely lang sa ta sa pipila ka mga sources nga atong makuha gikan online og nga ato ning saluhan sa pagtuon ini nga takna sa kapunon. Apan sa dili pa, but mo nako nga hangyon alang sa usa ka pagampo. Amahan namo nga naka sa mga langit, nagapasalamat kami sa kagayunan nga sa diin matuna na usab namo ang among Sabado school lesson karon nga quarter, labi na niining una nga semana, ug nasayod kami nga dunay importante nga tahas nga imong gihatag kanamo. Tabangi kami Ginoo nga mahimo namo ang among responsibilidad sa pinaka-epektibo o pinaka-klaro nga paagi. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen. So ang uluhan sa atong Sabado school lesson karon nga semana is why witness. And by the way, ang atong lesson karon nga entire quarter giuluhan kani siya Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission. Ang author ani is si Pastor Mark Finley, ang kanhi nato nga Vice President sa General Conference o karon Assistant to the President siya, o nga nasayod kita no kung unsa siya ka kung unsa kadako ang contribution nga nahatag usab niya sa mission sa iglesia tungod kay usa siya sa mga ilado nato nga television evangelist o nga dunay daghan na usab nga pipila ka mga evangelistic meeting ngayang gihimo worldwide o nga nakahatag kini og dako usab nga impact gayon sa mission sa iglesia. So it's more on practicality gyapon ang atong lesson karon nga semana mga kaigsunan. So closely related pud siya sa lesson nato last quarter tungod kay human nga matun-an na nato ang balang nga kasulatan, ang next ani is unsa man poy action, unsay response nga pwede nato ihatag sa pulong sa Ginoo. O ang pinakaklaro diha nga tubag is atong tumano no, atong i-comply ang Great Commission nga iyang gihatag kaniadto sa iyang mga apostoles, o kini nga Great Commission naga-transcend bisan pa usab sa atong panahon karon. So himuon nato atong tahas, dili lamang igo nga gidawat nato ang kamatuoran, gi-internalize nato, gisabot nato, o nga dili lang nga nahayagan ta niini kun dili labaw sa tanan, ato usab gayud kini kinabuhian ug ato kining ipahat ngadto sa uman. So dili lang unta ta makontento mga kaigsunan sa pag dawat niini dinha sa atong tagsa ka mga kaugalingon. So ang ato nga lesson karon nga semana naghisgot siya mahitungod sa pipila ka mga prinsipyo nga gisulti sa Ginoo unsa o nato pagtagad sa atong mga responsibilidad karon. Nasayod kita nga ang dako nga gubat taliwala sa maayo og dautan nagsugod dito sa langit. Dunay daghan nga mga akusasyon nga gihimo ni Satanas batok sa Ginoo, di ba? Nga ang Ginoo dili gugma, nga ang Ginoo usa ka vindictive nga Ginoo, nga ang Ginoo nato usa ka Ginoo nga naga-restrict sa tawo gikan sa pagbuhat sa iyang gusto, irresasif atubangan sa Ginoo, dili ta pwede makahimog desisyon, dili ta makahimog mga pagpili, pero kining tanan of course nasayod ta nga bakak. Mao bitaw na nga sa dihang ani sa dinhi sa kalibutan, unfortunately na biktima ang atong mga ginikanan, nahulog sa pagpakasala o nga kini usab ni transcend hangtod sa atong kapanahonan karon. So tungod kay kita mga makasasala man, ang Ginoo nagplastar og plano sa pagluwas nato, ug nasayod ta nga kini nahitabo dugay na nga panahon sa diha nga siya nanaog gikan sa langit nagpakatawo, unya giluwas ta niya pinagi sa iyang kamatayon dito sa cross. O hinaut nga kana nga mensahe sa kaluwasan. Actually mao nay gospel no, because the word gospel simply means good news. Mao nay pinakamaay nga balita mga kaigsunan nga kita dili kita magpabilin nga ginapo sa sala, dili kita magpabilin nga mura bitaw dili na gyud makagawas gikan niini nga pakasala, apan pinagi sa grasya sa Ginoo, pinagi sa iyang kasiguruhan sa kapasayloan sa atong mga sala, kita pwede na magkinabuhi nga luwas gikan niini nga mga butang. So atong himuon mga kaigsunan ang atong mga responsibilidad tungod kay ang atong memory text karon nga
takna sa kapono, di ba? Nagapahinumdum nga gusto gayud sa Ginoo nga ang tanan nga mga tawo mga luwas og makahibalo sa kamatuoran. So dili lang untang atong pamilya ang atong sultihan mahitungod niini kundi bisan pa ang mga tawo modawat man sila og dili, importante gihimo nato ang atong mga responsibilidad. Tingali mo yung nga pastor, tingali enough naman nga natay mga pastors, natay mga evangelists, mga missionaries, mga laymen o guban pa nga mga tawo nga dunay kahanas og dunay katakos sa atong kaugalingon nga pag-istima, katakos sa pagmensahe sa mga balita. Pero dili na mao ang klase sa approach nga gusto sa Ginoo himuon nato, kundi kitang tanan, no, as a church, as a body, dapat kita mo execute niini mga kaigsuonan. Mao na nga kung imo tanawon ang mission, ang vision, ang methodology sa ato nga church, sa Seventh-day Adventist Church, it's all on missionary work yun actually mga kaigsuonan. Pag-employ sa tanan nato nga mga institutions, eskwelahan man, hospital man, publishing houses man, o sa bisan unsa man nga mga center of influences, gamito nato kini isip pa maagi nga kita makasaksi ngadto sa uban. So balik ta sa pangutana, nganong kinahanglan man nga magsaksi? Tungod kay ang tawo nanginahanglan og maayong balita karon, labi na sa kapasayloan sa ilang mga sala. Mapahinumduman nato nga dunay Ginoo nga mobalik, apan of course dili pa mobalik ang Ginoo, siguruhon niya nga kining tanan nga makatawhan mapahibalo mahitungod sa iyang gihimo ug mahitungod sa iyang pagka-Dios aron nga sa iyang pagbalik walay magmahay nga Ginoo, wala man minakahibalo nga ni balik man ka. So dili na pwede nato magamit nga excuse, dili na siya magamit natong alibay tungod kay sa dili pa ipahamtang sa Ginoo ang paghukom, sa dili pa niya ipahamtang ang silot niining kalibutan, sigurado gayod nga ang tanan dunay kahayag nga nadawat ug nga kinahanglan na ang desisyon unya sa iyang pagbalik. So kung imong tanawon, giingon gani sa atong lesson, witnessing is all about Jesus. It is about what He has done to save us, about how He has changed our lives, and about the marvelous truth of His Word. So ang witness o ang pagpanaksi mga kaigsunan, of course dili nato i-share kung unsa ta ka maay nga tawo, kung unsa ta ka hawod, no, sa mga field of expertise nga nato, kundi atong ipadako kanunay ang Ginoo. Siya kanunay mao ang tema, siya kanunay mao ang sentro sa mga mensahe nga atong paghimo mga kaigsunan. Lahi-lahi man tag mga approaches, lahi-lahi man ta og mga abilidad gyud og lahi-lahi tag mga gifts nga gikan sa Ginoo. Pero kining tanan himuon nato corporately aron nga mapahatod sa tanan nga makatawan na iyang mensahe. Tingali ang uban nato is dunay ginatawag nato nga confrontational style. Wala na ni sa atong sa pastor lesson pero ako na lang po ning i-share tungod kay kitang tanan, no, dili ta mga audience o spectators lang sa nagakahitabo karon nga dakong away, tiliwala sa puwersa sa kaaway o puwersa sa atong Ginoo. Kitang tanan participants na ini. So kung halimbawa mo decide ka nga dili mo appeal, actually nag-decide ka nga modapig sa kaaway. Pero kung mo decide ka nga mo appeal ka para sa buhat, usa ka na ka commendable nga desisyon mga kaigsunan nga malipay gayud ang Ginoo. So kaniadto ang mga apostoles nagkalain-lain man po ang iyang mga style, no. Halimbawa kini si Pedro medyo impulsive siya, very enthusiastic siya mo present sa kamatuoran. So ang style nga iyang ginahimo is murag medyo confrontational style sama sa na-record din sa buhat 2, no, pinagi sa pagingon, repent and be baptized, save yourselves from this corrupt generation. So ano gyud, no, diretso dayon. Pero doon na po ginatawag nato nga intellectual style. Mao ni actually ang gihimo ni Apostol Pablo dinha sa buhat kapitulo 17 nang iyang approach, nakigdebate siya, dili ingon nga nakiglantugi pero nakig-sharing gyud siya sa mga katawhan kaniadto nga gusto gyud mahibalo sa kamatuoran. Ang uban po nato doon nata ginatawag nga testimonial, no, maayo ang atong pagsaksi sa Ginoo sa diha nga atong gina-share usab ang atong testimony. Halimbawa kaniadto katong usa ka buta nga giayo, di ba, giingnan siya sa Ginoo, go home to your family and tell them how much the Lord has done. Ingon pa niya, one thing I do know, I was blind but now I see. So mao ni siya ang testimonial approach mga kaigsunan. Samtang ang uban pod nga approach nga ilang ginagamit o style is ginatawag nato nga relational. Budi pasabot pagpakigrelasyon, pagpakigamigo. Doon na po uban nga invitational, no, pagpangimbita sama sa gihimo sa Samaritan woman. Dili man siya kay balo muwali pero sa diha nga nadunggan niya minsan gikan sa Ginoo, di ba? Nibalik siya sa iyang village o niya iyang gidala, giinfluwensyahan na iya ang mga katawhan nga moadto dito aron sa pagpaminaw. So kung doon na may pipila ka mga evangelistic crusades nga atong ginahimo,
kung moabot man gani ang panahon niya itugot ng mass gathering, so dili man ta maka Bible study, pero kanang invitational approach of witnessing pwede gyud na nato magamit. In fact, mao po nang ginagamit nato sa pagkakaroon, no, sa online, di ba? Dili man ta makahimo sa pagwali o sa pagsulti gayud dinha ngadto sa mga katawhan o mga friends nato mahitungod sa doktrina nga dapat nila mahibaw-an, pero pwede actually nato ma-share ang pipila ka mga words of encouragement kanang mga presentation nga gina-produce sa atong church, kanang pipila ka mga content sa mga books aron nga makahatag usab kini og kahayag diha sa ilang mga panghuna-una. Unya tingali ang uban nato ganahan pod ni ining style nga pag-serve sama sa gihimo ni Dorcas. Diba? Di man sila maka-istorya, di po sila maka-invite, tungod kay maulawon sila, pero pwede gayon sila maka-serve pinagi sa paghimo sa mga buluhaton behind the scene, pero kining tanan na open kini dinha sa ato nga Ginoo. So hinaot nga karon nga semana mga kaigsuonan, no, magpabilin ta nga matinud-anon sa atong calling, kinahanglan ta nga mosaksi aron nga ang mga katawan usab mapaandam nato sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Lastly, nakaidumdum ko dunay sugilanon dito ni siya nahitabo sa Nairobi, Kenya. Dunay usa ka houseboy nga nang-apply siya sa usa sa mga dato nga babayi, usa ka baroness dito sa Africa. Unya, after 3 months sa iyang pagtrabaho, gingnan niya ang iyang amo nga, "Madam, pwede ba ko mangayo og kanang referral letter gikan sa imuha tungod kay mobalhin kong trabahoan dito sa usa ka sheikh, usa ka Muslim leader, no? Mga pipila ka mga miles gikan sa mansion sa iyang amo." Ingon pa sa iyang amo, "Nganong mong balhin man ka? Unsa man gusto nimo nga dugangan ako, padakan ako ang imong sweldo?" Tungod kay nakita niya nga kini nga houseboy kugihan man kaayo buutan. So nasayangan siya nga iyang iyang tugutan nga muhawa. So iyang gioferan og taas-taas nga sweldo. So gitubag siya sa lalaki o sa mao nga buhay nga, "Ma'am, actually wala ko nag-aapas sa taas nga sweldo. Ang ako amang good, before magud ko niabot dinhi, naamang goy mensahe nga akong nadunggan gikan sa mga Muslim o gikan pod sa mga Kristiyano. Karon nalibog ko sa paghimo og desisyon, mao na nga naka-decide ko nga ako gyud tan-awon, no, gusto na ako masaksihan kung unsa gyud ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano o kinabuhi sa usa ka Muslim. Mao na nga nianhi ko dinhi karon para nga mag-obserba sa imong kinabuhi. Karon human naman ang 3 months, mobalhin na pod ko dito sa Muslim tungod kay gusto na pod nako obserbahan kung unsa pod ang ilang pagkinabuhi. Niya ang panahona ng luspad ang babayi nga Kristiyano katong dato tungod kay na remember dayon niya kung unsa nga mga maltreatment ang iyang gihatag kaniadto sa boy. Ingon pa niya, "Nganong wala man ka nagsultidaan nga mao day ng imong tuyo?" So kung imong tanawon mga kaigsunan, ang ato nga kinabuhi, ang ato nga mga kandak ug ang ato gayud nga mga participation dinhi sa publiko nga kalihukan, dako ni siya nga witness nga pwede nato mahatag sa uban. So ang akong paglaom nga tabangan ta sa Ginoo sa pagsabot sa atong Sabbath School lesson karon nga semana, tungod kay importante nga atong hinumduman og mapamalandungan mga kaigsunan ang atong mga buluhaton isip mga tinugyanan sa mga balita. Gihatag kaniadto ang sa Ginoo ang last great commission sa iyang mga disciple og nga kini naga-transcend bisan pa sa atong kapanahonan karon. So ugma atong tunan ang providing opportunities for salvation. Monday, making Jesus glad. Tuesday, growing by giving. Sa Wednesday, faithfulness to God's command. And of course, sa Thursday, motivated by love. So hinaot nga Ginoo magapanalangin nato samtang kita magapadayon sa pagtuon sa atong Sabbath School lesson og sa pagkinabuhi niini uban sa tibok nato nga pamilya. Kini akong buhi pagampo.